Nagpadayon ang pagpanghatag sa GMA Regional TV ug hinabang pinaagi sa Kapuso Barangayan on Wheels ug ning tungura, Barangay Catalunan Grande ang atong gibisita. Ani ang report. Dili lalim alang kang Adema Recaburda ang ilang kahimtang nga gipasamot sa pandemya. Si Adema nagapangguna sa balay-balay aron dunay ikapakaon sa ilang unom ka mga anak sa iyang bana nga usa ka laborer. Sa kalisod sa ilang kinabuhi, duna kuno'y panahon nga wala sila'y makaon. Maayo na lang daw kay duna sila'y tanom nga mga gulay. Busa, mapasalamaton siya sa hinabang gikan sa GMA Regional TV. Pasalamat ko mamo na itabang sa mo itabang sa GMA. Usa lang si Adema sa sobra gatos ka benepisyaryo sa sitio Kalubihan 2, Barangay Catalunan Grande, Davao City, nga nakadawat og tabang pinaagi sa Kapuso Barangayan on Wheels. Gisiguro sab nga luwas ang tanan atol sa pagpangapod-apod sa venue, pinaagi sa pagtuman sa health protocols batok COVID-19. Ug sa pagdawat sa hinabang, ilabihang kalipay ang gibati sa kada benepisyaryo. Ang lumulupyo sa sitio Kalubihan 2, mapasalamaton kayo sa inyong gidala diri nga grasya sa amo ang barangay. Pasalig sa GMA Regional TV nga andam kini mohatag og serbisyong tinuod sa katawhan, ilabi na karong dunay pandemya. Kauban si Joe Pascual sa kamera, ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.